Oo, sir. Unsay imong ikasulti adtong insidente, sir, nga nahitabo sa Davao de Oro tungod kalimbigitan sa teacher? Nauna ma'am, akong reaksyon ngadto sa ginikanan, tama man na yung gihimo nga mopabot siya ngadto sa principal. O pero dili na to dapat kalimtan nga ang teacher wala siya nagbantay og bata nga tulo lang kabuok. Mhm. Sa mga 40 na 30. Dili kontrolado sa teacher ang mga buhaton sa bata kay kabalo tag bata liho kayo. Na Hello, sir? dili na to kaaway ang mga teacher. Katambayayong nato sila sa pag-atiman sa atong mga anak. Sir Armand, kung ikaw ang pasultihon, sir, uyon ba ka nga kasuhan sa pamilya ang principal? Siguro ma'am, ang principal manggod naapod siya tulubagon kay isip ka principal. Dili ka dapat one-sided. Nag-imbestiga ka pag sumbong sa ginikanan. Kung unsa gid ang tinuod nga panghitabo, nga isip principal, imong katungdanan nga suportahan nimo ang imong mga maestra mo na imong papel. Kung di nimo sila suportahan, kinsa pa man ang ilang kasumbungan kaduulan nila, sad-an man sa dili. Naman tay balaod. Dapat Okay. nag-one-sided man gud siya ato nga time. Nya ngadto sa bata, ang trauma niya nga mahitabo atong bata. Kung siya mo'y kuanon sa iyang mga classmate, bulihon nga ikaw ang hinungdan, matay si ma'am. Mo na ang dili na gyud na madala na sa bata antod siyang pagkadako. Oo, sir, kanang sa tanaw nimo angay pud ba manubag ang inahan sa bata nga misumbong diretso sa principal? Siguro ma'am, ang inahan manggod na siya'y kuan pod kay tama man kay naman na siya sa kuan, naman gud na sa mga PTA nga dapat ug unsay problema mo abot ka ngadto sa principal mo ganing nga PTA. Pero ang mali wala man siguro sa ginikanan ma'am dito sa principal kay nganong iyang ginaungnaong og kasumpa teacher atubangan sa ginikanan unya nabatasan ba natong Pilipino nga respeto ngadto sa magulang natong edad nya murag magulang man tong teacher kay sa principal. Wala man na nagmatter god kung unsay atong katungdanan taas ta ubos. Kana po, sir. Covered ba na sila sa kuan kanang nabi na sila kuan sa balaod ang mga principal. Unya bago siya nahimong principal niagi man nag-teacher. Yes. Na nagbantay man nagdaghang bata. Nakabalo gid siya nga dili gyud gunit sa teacher ang tanang bata nga gibantayan. Okay, sir. Salamat gid kay sa imong reaction, sir, from Mati City, Davao Oriental. Sir Armand, maayong buntag. Maayong buntag pud ma'am ug salamat kayo.